Sa atong unang pagbasa, ang kinaiya sa tao nga nagtuog Ginoo gipuy-an gyud ni Abraham. Muna si Abraham atong gitawag og father of faith, amahan sa pagtuo, kay grabe kayo ang iyang pagpuyo sa iyang pagtuo. Ug unsa may pagtuo nga gipuy-an ni Abraham, nga ang tanang tao nga dunay panginahanglan presensya sa Ginoo muna alagaran gyud. Di ba niingon sad si Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos, mao kana ang inyong gibuhat ngari kanako. Muna nga ang iyang kaugalingon ni Kristo iyang gi-identify sa mga tawo na ay panginahanglan. Ingon siya, gigutom ko, giuhaw ko, ana, wa ko'y balay, inyo kong gipadayon sa inyong balay, hubo ko, inyo kong gisininaan, nagmasakiton ko, inyo kong giatiman, o nabilanggo ko, inyo kong giduaw. Mga tao nga kasagaran aning klasihas, mga tao di gid nato tagdon. Pero si Abraham namugos siya. Ingon siya, hangyoon tamo, nagpakiluoy pagid siya, dayon mo sa akong balay kay ako mong pakanon. Katong tulo ka tawo nga stranyo iyang gialagaran. Kamo sa inyong balay na ay magbarog-barog sa gawas sa inyong gate nga gutom kaig naong pero daghan kaig patik, siga kaig mata. Unsa man mo, wagin mo kailaba nya kawatan kaig mga naong, tulo pagid ka tawo sige lingi lantaw-lantaw sa inyong balay, inyong pasudlon. Ha? Pasudlon dili. Oh, di gani mo pasulod, pasabot, mga yawanon mo. Wa mo'y pagtuos Ginoo. Pasudla yun. Nya, o gigutom, pakana. O wa siya'y balay nga kahigdaan, diha kahigdaas inyong balay. Tanawa, di ba? Ini kaugma, lipay na kayo na. Daghan maging silag mada. Okay, manguluyon man kadi, daghan silag nada. Ug maunay makahatag natog tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Si San Pablo sa ikaduhang pagbasa miingon siya nga akong gikalipay ang pag-antos para kaninyo. Ug unsa may iyang giantusan, siya akong gisangyaw ninyo ang tinago sa Dios. Ug unsa may tinago sa Dios, ningon si San Pablo, ang tinago sa Dios mao kini nga ang Ginoo anaa uban kaninyo ug makaambit kamo sa iyang himaya. Pero tinago kuyog nato pero gitaguan, pasabot dili daling makit-an ga kinahanglan tag pagtuo. Wa gani kay pagtuo sa Ginoo di gyud kakakita niya. Tistingi ko no, lingi ay mong tupad. Okay. Ang tupad ni mo ba? Nya pangutan ing na nakita ni mong Ginoo sa akong naong? Ing na pangutan ing na nakita ni mo ang Ginoo sa akong naong? Ug ang iya ganing nakita ang imo ra ngan, ang imong naong, wa nay ayo. Kamong mga asawang ni adinhi, nakita ba ninyo kanunay ang Ginoo sa naong sa inyong bana? Ha? Nakita? Nindo, tas nakakita. Basig ang inyong nakitaan, ang pagkayaw-yawan ragid ana. Kamong mga asawa, inyong nakita ang naong sa Ginoo diha sa inyong bana? Ha? Wa gani kakakita, yawanon ka. Kamong mga ginikanan, nakita ninyo ang Ginoo diha sa naong sa inyong mga anak? Ha? Na. Ambot ang mga anak, nakakita ba sa kasnaong sa Ginoo diha sa ilang mga ginikanan? Wa gyud. Unsa may resulta kung makakita ta sa naong sa Ginoo ug makailata niya? Ang una gyung mahitabo, magsigitag paminaw niya. Atong paminawon ang iyang pulong. Mao na diri sa atong ebanghelyo, si Marta
nga ang iyang nakita ni Hesus bisita ra gyud, bisita ba, iyang pakanon, pero wa siya maminaw sa gitudlo ni Hesus. Si Maria nga nakakita ni Hesus nga Ginoo ug magtutudlo, naglingkod sa iyang tiilan ug naminaw. Pras ninyo karon, pagsuod ninyo dinhi simbahan, unsa man inyong nakita, Ginoo o Father Siano? Ha? Unsa inyong nakita ron, Father Siano o Ginoo? O ang inyong nakita, Father Siano ra, di gin mo maminaw sa akong itudlo, magsige ra gin mo gingon, nanasad na. Labi na inig-ingon ako nga, ayaw na mo pakulor ana inyong buhok, nanasad. Ayaw na mo pangiskis ana inyong kilay, nanasad. Ayaw na mo pag sigig inom ana mga pills, nga gisayunan lang kagaghag anak na. Karon ra ba nanay gi-propose nga bill para divorce na disapprove na sa una, karon gibalik na sad sa atong mga bag-ong mga senador. Divorce niya, ang sunod ana abortion, sunod ana same-sex marriage. Ano man ang atong gisunod, ang ato radyong kaugalingon, wa na ta magsunod sa sugo sa Ginoo, wa na ta magpatudlo sa Ginoo. Si Maria, niingon si Hesus, nakapili siya sa labing maayo. Ngano man kay naminaw sa gitudlo sa Ginoo. Kamo mga ginikanan, unsa may inyong gitudlo sa inyong mga anak? Ang pulong sa Ginoo o inyong pulong? Nanglitan, unsa may inyong ingon sa inyong mga anak? Eskwela o pagrosaryo? Kinsa dinhi ang nagtudlo sa inyong mga anak og pagpangadji sa rosaryo ta sa kamot? Ayo ha. Hay man inyong anak. Kay atong pangutan-on og unsay ikaupat nga misteryo sa kahayag. Kisay makatubag diri nga anak, ikaupat nga misteryo sa kahayag. Naa? Way makatubag. Klaro kay na mga naong ninyo. Congratulations. Upat ra ka buok aning gidaghanuna, upat ra ka buok, pero daghan kay gatudlo sa inyong mga anak nga eskwela gyud, kinahanglan mulampos jud kag eskwela kay maunay maghatag nimo maayong kaugmaon ang pag-eskwela. Uy, ang mag-eskwela gani nga way Ginoo, mulampos sa iyang pag-eskwela nga way Ginoo, yawa-yawa ra gi sangkuan ana. Kadaghan diyang mga professionals, mga maestra pagani, nagpuyo-puyo, way mga kasal. Di ba? Siging premarital sex, tinukhangay, way mga kasal. Kay way gatudlo nga ginikanan nga ngilad na ang pag-premarital sex. Ang gitudlo noon, ayaw panguyab, ayaw panguyab. Manong inyo mang tudluan nga ayaw panguyab? Tudloi nga panguyab. Kaya natural ka na. Pero tudloi sad, unsaon pag handol ang uyab? Di ba? Gibalik-balik na ako diri. Unsaon man pag handol ang uyab? Basta uyab pagani, way hikapay. Tanaw-tanaw lang. Storya-storya. Ayaw sa nang hikap-hikap. Nya way kuyog-kuyog nga murang duha. Angkas-angkas anang motor sila rang duha. Nya gabiing dako. Suroy-suroy anang atong kalubihan, anang hagunoyan, anang mga kasagingan. Piligro man kayo na. Di ba? Kuyog-kuyog, mag-inagbayay gyud ana kay uyab na lagi kuno. Di na maoy kanang agbay, kanang gakos-gakos, halok-halok, buhat nas banag asawa nga kinasal dinhi simbahan. Ang buhat sa uyab, istorya-istorya, knowing each other. Ana, nya ladok-ladok slaway, mo nay buhat sa uyab. Mo na tudluan nga ayaw panguyab. Kay wa pa kuno kahuman. Unya inig kahuman og eskwela o makatrabaho na, pwede na magpuyo-puyo, pwede na mag-premarital sex, pwede na magsigig live-in. Tungod lang kay nahuman nagtrabaho. Oy.
Mauna, wa maminaw sa Ginoo. Muna moingon ko, mukasal ko bisag 16 anyos, kaslo nako. Basta magpakasal, nga wa mag-sex. Pasabot, matured. Mas magduda pa ko sa tag 30 na edad, pero naanay anak, una pa magpakasal. Mga buang na. Oh, irresponsable na. Di na magdugay, magbuwag dayon na. Oh, klaro ana. Pero kanang 16 anyos, bisag 14 anyos pa, niya magpakasal, niya wa gyud maghikapay, niya gusto sila magpakasal kay naghigugmay, kaslon ko na. Petisyonan ko na sa obispo, kanon lawyer ko, kamao ko ana, nanas atong balaod, pwede na kaslon, basta tinuod nga matured. Unsa may timailhan nga matured, magpakasal usa, una mag-sex. Mao na itudlo sa Ginoo, purity of the mind, virginity of the body and soul. Okay. Kinsa ninyo dinhi ang nangaminyo nga wa pa gyud maghinikapay, taas ang kamo, tagaan ako 1,000. Kana bang nakasal mo nga wa gyud hinikapay, di ako 1,000. Og mamakak mo, mamatay mo diretso dire. Tanawa mga naong, nagdoko-doko na, ikaw gani pader pare ka, kahikap ikaw usahay. Sa una, nakauyab sa kusuna gud, katulong gani ko nagsit og minyo, pero kutob ra hikap, gamay, tapsing-tapsing ba, tapsing-tapsing. Pero wa jud ko maghimo ana, wa ko maghimo ana inyong gibuhat eh, nangaon sabi mo diya. Na karon, mahay-mahay sa ko gamay, pero proud man sad nga nakakanker ko sa akong kabuang. Ano man, naningkamot kong paminaw sa Ginoo. Mo na si Maria, naminaw, si Marta, siging buhat sa iyang gusto lang buhaton. Ano bang gusto niya, baganahan siya, hangtod na stress. Kanang atong ganagana, mas stress man ta na. Awa, ganahan kay kapakuluran imong buhok. Kana imong buhok, makapastress na nimo. Lagi, magsige naman kag monitor. La. Yag, may na kayong pagkakulor imong buhok, igtanaw ni mo sa imong atbang, may sa kayong pagkakulor, sa labaw sa nang iyas ako da. Ana, mas stress na sad ka. Ala, oy. Pero wa jud ka, gisunod imong kabubutos Ginoo, natural kay imong buhok, wa jud kay stress, bisan pag libakon ka, sawayon ka, ingnon ka, bati kag buhok, malipay ra jud ka, mingon ra jud ka, sawaya lang ninyo, total hinimo maginis Ginoo, natural gid ni. Ana. Kanang magsunod yung kas Ginoo nga moingon kung tamparuson imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas nya asawa ka punayan kag kulatas imong bana di jud ka masina ang mga asawa nga pinangga kay bana unsa ra may imong masulti blessed kay ko nga nakabana ko nga natuman gyud ang sugo sa Ginoo nga kung tamparuson imong pikas aping ipatamparos ang pikas. Praise the Lord. Oh, di ba? Nya kana sila nakatuman na sa sugo sa Ginoo. Wow, wa man ni tamparos, ikaw naagoy ni tamparos nimo, o di tuman. Oh, makabana ka og kanang kuan kayo, dukiro kay babae, sige lag pangabit. Oy. Tumanang sugo sa Ginoo nga pasaylua lang nagkapituan-kapito, di ba? Proud kay kag moabot na nagpito ka buki ang kabit. Ning tuman yung sugo sa Ginoo, kapituan-kapito. Oh, ana. Di inig uli sa imong bana, magsige na kagdaig sa Ginoo. Salamat Lord nga nakabana kog sama ani. Kay guwap di ginako matuman ang imong sugo. O ana, di ba nindot? Makaanak mo tapulan, mga dagko kay kaon, nga mga bugo ra ba? Ana, di jud ka masuko, di sa ka magyaw-yaw, ngano man? Ingka matuman gyud ang giingon sa Ginoo nga kung kamo mutabang ayaw mo pangayo og baos. Oh, sige lang kag pakaon ana mga dagkog kaon, tapulan kayo. Nya di man na mo baos. O di matuman kana kung naminaw kas Ginoo, pero wa ka maminaw sa Ginoo, luos lang kag kasaba, yaw-yaw, panunglo, ana, no? Ana lingi ako dog katapusan imong tupad katapusan lingi basig wa na naugma. Na niya pangutan siya ing na unsay sugo sa Ginoo imong natuman ganiha. Pangutan
Na unsay sugo sa Ginoong natuman nimo ganiha. Nawa di ba makalitan sa atay sa unsa man dito. Nganoan magsige ra tag tuman sa atong sugo, di ta mo tuman sa sugo sa Ginoo. Muna paminaw nya tuman sa Ginoo. Og ang grasyas Ginoo magbaha sa atong kinabuhi. Hasta ang atong pag-antos mahimong kalipay, hasta ang atong kamatayon mahimo nga source of joy. Tinuod gyud na. Karon na namatayng pare 54 anyos si Father Bobby Paraguya. Nastalamba na assign ning kalitlag kamatay. Nag-alagad man siya si pare. Congratulations. Di ba? Wa man siya maminyo. Pare man siya. Naordinahan pagkapare, hantod namatay, pare. O dako kay kahigayunan nga malangit. Ang kuyaw o giordinahan pagkapare, namatay nga nag-live-in. Ay kuyaw. Sige, ato sa nang igawas ng mga bata nga di pa relax. Ang atong buhaton, una sa tanan, matod pa sa atong ibanghel, atong tubag sa Salmo. Ano sa to? Ang maghimo sa katarong magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Ang pasabot ani, kadtong tanang sugo sa Ginoo, buhata, anha gitas atubangan sa Ginoo kanunay. Og kuna atas atubangan sa Ginoo, ang tanang nindot mahitabo sa atong kinabuhi. Way stress, way kaguol, way problema nga dili masulbad. Ingon ana ang Ginoo kagamhanan, pero ang kondisyon magbuhat og matarong. Higugmaa ang mga sugo sa Ginoo ug maoy sunda dili ang sugo sa imong kaugalingon. Manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagaga sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ingon nga nakaplagan nila ni Marta ug Maria sa Jesus tungod sa ilang pagdawat kaniya. Busa kita mudawat usab sa presensya sa Ginoo ug masaligon nga moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang santos nga liturhiya magpalambo sa personal nga pagampo alang kanila nga nagtigom sa pagsimba. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod magdaig sa Dios pinaagi sa paggamit nila sa ilang mga kabangkaagan sa pag-alagad sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga himatyon mutanaw kang Kristo diha sa ilang mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sama kang Maria nga taga Betania, mamati kita kang Kristo panahon sa atong mahilom nga pagpamalandong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaw pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na ang atong mga gihandom karon, magpuyo diha sa presensya sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Mahigugmaon ug maluluyon nga Dios dawata kining among pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.